Mulakaw ko ha, bantayi ang tindahan ha, kay naay mo palit. Hala, babantay mo ko diri. Dito na sa lain tindahan palit. Yan! Ayan! Listen, tawag ko boy. Katula, pagkita, doon ako boy. Tama, may gitawag ko ni mama. Oh, dugay kay ka gitawag nako. Pabantayon ta kas tindahan ba? Kay dugay pa jud ka. Unsa dito, me? Mulakaw ko ha, bantayi ang tindahan ha, kay naay mo palit. Sige, me, ako dyan din ba tayo tarong. Ah, sige ha, kay mulakaw nako. Lingkod diri oh, kay mulakaw nako. Pindutan ba ko? Mingawa ron bay? Me, mingawa ron bay? Hey! Kalma. Baby, kalma. Ah, wawa. Oh. Mangita sa tagtindahan, bi. Ayo! Palit ako. Papalita ta Royal, bi. Hala, gipabantay mo ko diri. Dito na sa lain tindahan palit. Ito man tindahan niya, di man papalit. Wala, diri. Ang away. Di jud ko mamaligya. Di pa man. Di pa bantay ra jud ko. Ayo, Oh, zaman. papalitan daw ko og soft drinks. Hala, di pa bantay ra ba ko diri te? Hala, di pa bantay ra ba ko diri te? Ito sa palit. Unsa po din tindiruhan ni nga di man magpapalit. Didto na lang ko spikas oy. Mandi ay, di pa bantay ra ko ni mami. 5 minutes later. Unya dong, dako og taghalin dong. Kasi halin me. Un ka, bantayan rin akong tindahan. What? Un ka, bantayan rin akong tindahan. Ay naunsa. Saon na lang ni ron, wala tay halin. Let's go!